gago asa makapadong. Sakay ka, gago ko gadyan. Ya, free ride niya siya. Libre ride. Okay na mo. Sakay ka. Sige, asa mo ka? Ano lang tag? Awa na problema na, kalduor pa din yun. Langtad no? Sige, kaysa, kuha na tag-helmet. Automatic deh. Ano eh? Eh, free? Ha? Libre na lagi? Free. Ha? Ay, free. Oo. Sige, toyo mo na lako kay. Mga to, mamakupad dyan. Kanya. Mapasugo niya ako. May lang ako sa istorya. Ha? Langtad na di ay. Oh, lang tar ko. Ah, sige, inalang ko sa tao mo ulong. Ah, free mo. Okay na. Tara. Ay, may noon. Abi na ko kar-kar kay malipay di ko. Ah, lang tar ko, boss. Ah, sige. Salamat kayo, salamat kayo. Ha? Salamat kayo. Oo, wala problema na. Naga mo na, no? Langtad? Oh, lang tar. Hindi ka gikan eh, boss. Sudan? Ah, siya pa. Oo. Layo ninyo hari. Wala na, ako rin tanawang nga. Sa Perke, Dres, Kanjan. Ah, Punta ba? oo. Say nga ni mo? Jewel, Jewel Alpanta. Well, Panta? Oh, Alpanta. Alpanta. Oh. Wala mo na yung langtang, day. Ha? Asa mo ka trabaho, day? Saan na langtang? Oo. Sa Langtan. Ano ay, ano ba? Page ba? Pigulak. Oo, yan, no? Oh. Factory mo din, ano? Oh. Kapiyot mo galing ang uba, no? Oh, kampiyon tayo. Ayaw nila maliit trabaho ba? Oh. Tapos na, lang. Ah, okay. Sige, ano tayo na? Ah, yan kung may tindahan niya, boss. Okay, atag, okay. Amo na yung mga ikuan, ito na, electrolak. Pigulak. Ah, trolak. Oh, pigulak. Ah, pedrolak. Ito ha. Kadyon sa kay natay sponsor sa kuan. Natay sponsor sa kanang gikan sa US. Oh. Si kuan, Sir John Yap. Ano siya? Nasa California, so Salamat. diyan pa. Para pa yung Oo. Okay na kayo? Oh, ganyan mo tayo. Sige. Sige, niya ako ning i-upload man nila ako sa YouTube. Oo. Tanawa lang niya. Oh. Sa'yo ko ano, boss? Si Bodo Godel. Ha? Si Bodo Godel. Akong sticker, wala pa makuha. Ha? Ako lang isuwat. Comment lang dito, makahibaw ko nga kuhan. Oo. Na ikaw to. Ha, sa simana na ako i-upload. Sige, thank you kayo. Amping. Oo. Ngita nang gusto na. Oo. Okay, thank you. Bye-bye. Okay guys, thank you very much. Nakagdugo-dur ta, nakapalagkit na sa ato ang kanang kuan. Lawas gamay. Galuya ko ganina kasugol ko. Karon nakakuha niyo ta. Nakahatag ng makasave sa lugar. Makasave sila ang mga tao lumay ba. Thank you kay Lord. Lord, thank you sa blessing. Thank you sa atong sponsor si Mr.
John Yap. Thank you sir. O sa atong bugas sa Meat Apparel. Thank you, thank you, thank you. So, please do subscribe my YouTube channel para laghan patali, makasupport. And thank you kayo. So, bye-bye.